Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Good. Ya, ako tabang na kaya. Asa man? Ako na kung na mo adto ospital kung magalan ng lawas balik ng ospital niya. Kani? Oh. Kuan. Napalit naman nimo tanang resita. Sige na kung magalan ng lawas pa. Oh. Balik na sa kung emergency. Mao ba? Oh. Sigurado ka? Sige. Pero ang ako lang po kanang salamat pa sa ko nga. Sigurado ka ani? Siguro tabang lagi na tabang na ako para maglayan ng lawas Oh, niya. niringan timo telefon. Oh. Kasi man nawag. Hello? Asa man na? Meeting? Oh, na-meeting. Nanawag na? Oh, nanawag na. Mato na ta. Kadita. Sige. Una lang. Una Kaya mo lang ba? apas ko. Oh, sige, Ina lang sige. silang musunod ko. Oh, sige. Ha? Kaya pailuna sila ako sila. Sige. Oh. Sige. Na muna ko. Oh, Muna sige. ko. Oh. Sige. Sige. Sige, bay. Muna ko. Sige. Bye. Ina lang ang muapas ko ha. Oh, sige. Kay bawang ka nga sitwasyon lagi. Okay, romantic. Oh, sige. Nya, kanang ato na lang mi ha, di na lang mi magdugay, nanabitaw mo. Sige, Ari, sana yun. Sige, salamat kayo Asa mo? Asa mo? Mga tunang Ha? Hindi, ato na kami. Hindi may maglangan kay nalangan na po mi. Amaw ba? Oo. Sige. Amping-amping mo ha. Oo. Hinarbay mga disgrasya ron. Oo. Labi na ikaw, nausap sa mong buhok. Murag ba ipangita cross bakunawa, na ibang lunar eclipse ta. Tanawa. Nagpagong ko pero makita ko sa kanyit-ngit. Naman, Kunya sige, lain sige, pa sige. ato siya no. Mm. Uy, Dave Jean! Hmm. Ari na may dayhan niya. Git Wilson day ha. Pag amping taon day. Wala Uy. niya. Ha? Inya, ari tabi di may malangan kay nalangan nami. Ha? Okay, salamat. Amping lang niya. Diyan. Ninyo. Bye-bye. Amping. Salamat ito. ewan. Uy, amping mo ha. Uy, Ginny. Okay na ka diha? Sakit kayo. Ito bagay mo na ako. Okay na ka? Noon. Sabi mo okay na lang kanto. Asa di si Sir Jack di? Wait lang. Dali lang. Tingin naman ko. Kuya bumi sila Jack. Manang ni unang na may meeting. Na may meeting pero ako lang sa gipauna. Punya ko man, ikaw ninyo. Jack, Mula ka usap ko. mato na ka? Kay nami meeting ni Sir Jack. Ipauna naman ako siya. So pauli na lang sa Mimi. Sige. Uy, basta ikaw, Jenny ha? Kadiyo ha? Alam, dekwan Kaya ba? Para na sa, di ka ni Sir Jack. Daghan magunawan. 1,000 nga daghan. Para manatang kuan makunay mo. Magasto-gasto si Jenny. Natang ni Sir Jack. Para gasto-gasto ni kuan na Jenny. Ay, Miss Sir Jack. Salamat kayo. Utang ka na si Pero ako na. Ang bina. Ang bina.
Di, magic di mo. Kadarog siya ka. Kwarta. Wala, sige Ay, ka. matas ako. Muy, mapauli sa Mimi ha. Mo sunod ko ni... Asa ba mo? Kuya Gra, mi. Uy, Mimi mo. Ikaw lang. Hindi mo. Hatod lang, mi. Ah, sige, sige, sige. Bye-bye. Bye-bye, Mi. Love, alis ako. Ah, sige. Bye-bye. Dapat Kiss na, Mika. Kilap ko sa bilo. Amping mo ha. Ate, ngano dito si Ante? Ngano dito si Ante nga kuan mong siya galit mo siya kasuko? Asog da ito siya dong. Ay, tukar-tukar man to. Ngano man? Mao lang. Nga. Pwede man tatamo kuya sa ila. Nga si daddy lang jud dili mo sugot kay mamuyboy manggod si tita. Ah, mamuyboy din na si tita. Kana ato dito na. Na. Ika, Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Oy, ti. oy, ay Nika. Hello. Hello. Uy, Ika, Oh. haliksan mo ko ni mong iyaan. Diri, aki. Diri ba? Lingkod diri, standby sa kay. Dili mi kalingkod gila po kay. Pwede siya malingkod. Ay, diri ka, sorry kay. Naliksan ko ni mong iyaan. Uy, sa may mong katubag. Patay, good. Simbak ko sa town. Oy. Kalain sa din niya eh. Abi na ko Wala, namatay. okay naman tita, good. Gusto man ko ng pagkabangga. Na, Nadasmaggan raman to siya. Ay. amo sa Fake news na ito ang mga buhaan di asa man mo kadungog ana in town. Uy. Ay, mao ko na yung mga balita nga to silingan na to kabaw kas mga katul kay baba day. Naagi ni mga balita nga maabot na mo mga silingan rin sulti nga. Mao na imong iyaan na basta mao na. Nadigsan ko no. Grabe kay pagkaligis ko no. Ga. Hoy, simbak ko sa dintaw ganan sa di mo maligis akong iyaan. Kailangan di mo na mamatay jud. Adili man. Dili magbigan na pero kung iya jud na lang destiny na mamatay oh. Aba, Jud na. Oh, sige. Sige. Oh, sige, mao man ka na. Umao naman ka na. Mga Oh, sige, umang ka mangadto na lang mi. Mga tagalo-halo ma. Manguli na to oy, mga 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 tagalo. tagalo ma ko to. Hoy, panguli mo oy. Oh, sige, mga on sa bigalo-halo. Usa Sige, dito bye. pa. Scam dai ito yung ibon dai Ay, ma. dili scam. Mga on tagalo-halo. Tara. Hoy, ano mga galo-halo? Pwede din na. Why? Mga on tagalo-halo. Pwede din usod ang mga bata. Dakpon man. Kalain sa nila ti. Ano sila dun sa? Dili. Kailangan di sila mga gadug-gadug. Astilan, maora din yung ginahon na. Halo, in town. Saman. Asam ka. Sir. May hapon na, sir. Hapon, German. Sir. Asa ba ka, sir? So, sa baon na to? Sa baon na to? Oh, ang nakarinyo siya ano eh. Kaya ang aman naman mo sa amo ko. Sir, tingnan din magbinuang ni mo dyan, sir. Na, Away magbinuang ako. Visit mo ko yung lugar ha. Kaya may mga tao dito. Visit mo. Mga tao dito may nako. kung wala, sir. May papagtok ko dalag balay diri na pita, sir. Amay ako una nga pohon. Sige, sir, kanang... Pasama naman ka to. Una lang ka. Ako na, mi. Muna mo. Sige. Pero sa sigurado sir nga way mabili na mo uban mo dinhi. Ay, kabalaka lagi. Kabalaka ng fit ko ni lugar. Libaw na ka na mo, sir, nga kita na ka sa mga agi, sir, di ba? Kita tagyo. Kana kinahanglan gyud, sir, nga doon nagyoy mo dipinsa nimo, sir. Ito, sir. Ay, kabalaka lagi. Kabalaka na. Basta sure, sir, ha? Oh, sure lagi na. Sige. Isa. Ato pud snack. Ay, sir. Ay. Snack day hours kay snack naman. Hoy, gawa gini mo, eh. Ay, sir. Dara. Lama, sir, ha? Okay. Sige, sir, ha? Okay. Oh, saan na? Ako naging ngono mo ako kada na. Ako may kadagod. Sir! Sige. Oh, sige, sir. Sige, sir. Sige, sir. Ate, sir. Hoy, my friend!
Jack! Basigo, asa man si Philip day? Da- Lain may mo kuyog. Mao bitaw. Ha? Kapitan sa barangay, ako ikson. Kailan naman eh? Kailan ako na po niya? Si Philip bay busy man gud niya. Mao Ni dayo ni gid siya day. busy mo kay siya bay mga kuan. Siya na kang gida. Nga, singunan ni Magod. Boss Jack. Kani ako igsuon. Iya ako iya gidala. Oh, Nya karon. Dala kita. kita lang tulo. Oo. Kasi Philip wa man. Harong mag-meeting kita lang tulo. Kita raman ta tong duha mo kita. Ay, Sir Jack! Uy! Naam si Pindo, kanang naam siya. Uy, bitaw ngano na amang ka diri oy. Unsa? Hapit ko magalimti ninyo. Ay ko galihi dia. Manggay nahilumduman ako. Nga Nga apil ko ini. apil. Di ba kap? Oy, ta. Boss Jack, ta. Uy, Aisa. Tay pa. Esa, gamong daw ba? Ito sa movie. Kaya namin istoryahan. Usa! Isuga sa kong brody. Warbi ang nay. Di ba? Namin istoryahan, confidential ni. Kamong daw ba? Ay, besa pag unsa pag confidential o confidential. Oh. Ha? Confidential. Bala ni Juan Labot. So, Kapitan ko. Kapitan ko. Ko ng barangay. Ano ni mo kung iapilo ni mo? uy, ano ang gulabo? So, man da. Brad, paminaw, brad. Kining amo, paminaw ha. Confidential ni na amang meeting. Anya. Ikaw ba? Uy, unsa? Tarungan. Ato sa mong duha. Ano ka? Di na mahimo. Ay, ano. Sa ka diri Di na mahimo. Padapli sa takadiot. Diri ba? Hoy, apila ko. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Importante ra mo. Importante ka mo istorya. Paminaw ha. Diri siya tapos sagdi ni siya duha. Nami istorya. Istorya. Unsa man inyo ha? Nami istorya oy paminaw. Ikaw di man ka mo. Gusto mo taka mo. Di mo mo ba? Nami istorya ay paminaw ba? Nami istorya ay kuan. Importante man ni among istoryahan din ni. Recap dadar gani. Kawan, damay ko ni mo. Go. Recap. Sagdi ni sila kay kaminaw na ta. Ay, Di ba? nagayatag nila para mulakaw. Bangon. Oh, Hoy! Kapitan ko. Kapitan, respeto sa kapitan. Uy. Wa mo respeto. igsoon ito ta. Igsoon tang duha. Ano nga wa kay respetan ako? Igsoon nito duha. Nami istoryahan ko Unsa na ana na lang. Unsa na kinayong Nakoy hatag ninyo. Ay! Lang nakoy hatag ninyo. Pamoy labot. Hoy, palayo ta. Oo, amoy labot. Palayo ta dito minaw kay. Tagaw. Ala lang. Tagaw. Tagaw sila para labot ha. Oh, lakaw mo. Amira. Lami ha. Lakaw mo. Naihatag si Lakaw mo. Jack ba na sila? Jack naihatag. Ano ka paminaw di tatagaan ron. Uy. Dili ba? Hoy! Unsa lagi na? Nabuga sa ninyo. Ay, labog kayo. Bulihan na yun. Ato. Tutas mo karoy. Agap. Dot, Oh, kailan ka niyo sa niyo? oh, siyempre. Lulipap. Abi ni mo Dot. Ha? Kani, inumdum ko ni bata pa ko. Baba. Oh. Pero binuwang na magini Dot. Ano man? Barangay kapitan ko. Lulipap. Wanga na ni. Pero, Dot, kasuway ka. Nga, lulipap imong ikaw niya, puli-puli mo sa imo amiga or amigo. Sultian ti ka. Pagkagamay nako, mao gyud akong paborito. Oh, Tagagong piso sa kumama, dagan ko sa tindahan. Lulipap akong paliton. Malami ka ni lulipap.
Kasuway ko nang magpuli-puli oy, akong classmate day mangayo. Nya usara puli-puli minduha. Lami man sad. Kinsa may kapuli-puli nimo? Akong classmate. Classmate mo ha? Ha? Kinsa nga classmate mo? Sa school ko naunsa man ka oy. Gahi ra binablihan. Ako dali man daw. Ako kasuwa. Akong kuan classmate ako. Kasuway me. Puli-puli day. Puli-puli. Di ako ay abli na, ako abli. Puli-puli. Unsa yung puli-puli ninyo? Ha? Unsa yung puli-puli nimo? Kini sa kana ako sa nakanon. Ako na ala sana. Naunsa. Ang ako mang classmate ka puli-puli nako. Dili kong puli nimo kay mo, nanimawang tulingan. Unsa man ko kapitan mo ko. Nanimawang tulingan. Kapitan mo ko. Di ko mo puli-puli oy. Oh. Good idea kay ka ba? Tanaw ra ka nando. Ibu yatagan ba? Mo yung mga bata. Lollipop ni katapat. Lollipop. Lollipop. Abi na ko unsay may hatag. Lollipop katapat. Lollipop. Ay may ani ay. Harong makaistorya tag mayo. Ato sila si Batag hinay-hinay tag si Batag. Hi, Sir John! Say hi. Hi, Sir John! Ay namin diri. Samog na mo eh. Nami importante istoryan. Pamauli ko na po. Ang magi naman gun mi god. Pamauli mo dito. Unsa man ka? Unsa man ka? Naunsa man taon-taon kun uy. Hi naman gun mi Sir Jack. Ayo Sir Jack. Sir Jack. Ihay ra man na sila ka. Kain si City ba nimo? Pamauli na mo dito. Di mo mauli. Nami importante istoryahan. Walay. Mami. Usa ka na importante ha. Pamauli na mo. Pauli. Pamauli. Apol, mura jud ka nakabukag kiruta. Mura man siya. Dimi iro ba, dimi iro. Tanapos. Mao ni asawa sa akong kaning na. Aw, sukli na. Sukli na ma. Mao ni siya boss. Mana to ang uyuan. Lala. Tanapos. Ari na biyay. Ano mo to sila mo eh? Ano mo to sila? Mahadlok mo to. Ang butla na unsam to kalabad liki kayo. Natigri lagi Unsam to siya nga mura-mura mo kanang masakit to no. Kanang virus nga kanang COVID ba nga mahadlok. Naunsa mo to ang butla liki kayo. Taday Kay corona gun mama na siguro. nay corona. Corona virus liki. Eh, bukan na sila. Unsa na sila? Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Tayo ito karo. The best kay sa karo music. Yo. Nagkuyog lagi mong duha. Oh, mga gwapo, magkuyog yun na. Ano na, di mo pwede magkuyog. Tepa! Oh. Tepa. Ako yung tanga ba? Saman. Nagkakita mo ni Jigo o ni Busdak? Oh. Ngano di ay pa? Di, lamang kami ko ang tuyo. Oh. Pa kayo. O sabi ko yung sa ninyo nila Kuya Checo at ni Kuan Sir Ay, basta na rin. Asas ka pa doon. Managtutulat pa doon. Asa man toon? Aw man toon. Ay pag-limon-limon amas yahon ka ba pa imong mangod. Sa uding kay ko, sorry kaayo eh. Ludingan ako eh. Nasobraan ako kung stop. Atong pangkapo. Atong si Jigo. Si Anja. Ang sige. Ha? Oh. O sige. Ala sa mo ha. Uy, asa mo ay? Sige. Uy, asa man mo? Ma! Naunsa pa tos papa ma! Abot na unsa namang tungtuhan na uy. Nagkirig-kirig lagi to. Nagkiring-kiring. Ato na to. Paso na to ma! Paso na to! Oh, ato na to. Kasapot na nila unsa na ni sila. Apat talaga. Sa ako ka probinsyano ning syudad
nanimpala. Nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones. Bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones. Bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y gamon. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.